Gusto, guys. Guys, lami guys. Lami. Lami. Lama. Tamis mga guys. Tamis mga guys. Guys, oh. Guys, oh. Sama na guys. Minggo. Lami guys. Ito na sa minggo ni. Ano minggo? Minggo guys oh. Yung na minggo ni guys. Hi sa mga guys. Hi! Hi mga guys. Kaon mo ani mga guys. Kami, guys. Sana. Lami guys. Hotdog na to ni guys. Doon! Dia to pilihan mama guys. Di, ika. Bakay, ika pil. Pagkalabot. Labot mama ni guys. Hotdog ta ni guys. Punta. Nato. Doon ni guys. Hotdog naman ni guys. Hotdog na to guys. Rambutan mga guys. Kaya ako guys.